Andam na nga mo serbisyo sa publiko ang District Office sa Land Transportation Office kon LTO-XI sa Davao Occidental nga nahimutang sa Lower Feliz, Malita. Kinihuman sa inaugurasyon, naghimo niadtong Pebrero 25, 2025. Duha ka story building nga opisina nga dunay 950 square meters nga floor area o gipunduhan sa usa ka party list. Ang bagong opisina mo'y magpauswag sa paghatag og mas epektibo ug maayong serbisyo sa mga residente sa Davao Occidental. Tungod niini, mas dali na para sa taga Davao Occidental, hilabi na sa mga driver ang pagproseso sa ilang lisensya ug pagparehistro sa mga sakyanan kay doon na lang ang opisina ug dili na kinahanglan mobiyahe pa og layo. Ang inaugurasyon gitambungan sa mga opisyal sa LTO-XI ug mga lokal nga opisyal sa probinsya. Ang inaugurasyon gitambungan nila Congresswoman Claudine Bautista Lim, kauban si LTO-XI Regional Director Attorney Ernesto Rafael Rubilio ug ubang opisyal sa probinsya. Samtang usasab ka Memorandum of Agreement signing ang gihimo sa LTO-XI ug Southern Philippines Agriculture and Marine Aquatic School of Technology kon SPAMAST. Ang MOA signing nagpaligon sa Road Safety Education and Advocacy, pinaagi sa programang Strengthening Advocacy for Future Educators and Drivers kon SAFE nga kinahanglan nga matun-an sab sa akadim. Ang tumong sa LTO alang sa luwas nga pagmaneho ug balaod trapiko. Ang SAFE campaign usa ka flagship program ni Director Rubilio. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.